Nagmalampuso nang gipahigayon nga year-end fellowship sa mga diakono ug diakonisa sa Adams Center Church niadtong Enero 7, 2024. Ang maong panagtigom gipahigayon didto sa Entroliso Beach Resort sa Samal Island ug kini gitambungan sa 60 ka mga diakono inubanan sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Makita ang malipayong naong sa matag usa samtang ginapahigayon ang panagtigom. Mukabat sa kapinsay siyenta ang mga mitambong sa maong talagsaon nga programa ug kini gidumalaan ni Pastor June Pacifico Palma ug ni Head Deacon Ariel Carcalias. Gipartisipahan ug gisuportahan dayon sa mga diakono ug diakonisa inubanan sa ilang tagsa-tagsang pamilya. Ako nga gikalipay ang pakigubad dinhi sa Entroliso tungod sa usa ka program sa mga deacons o mga deaconesses. Akong i-congratulate ang atong mga leaders sa deacons, Brother Ariel Carcalias, o ang head sa deaconesses, Atihan Arangkon. Sila nga mao'y nangulo niining ato ang usa ka katiguman aron nga makahatag og padasig sa mga deacons o mga deaconesses sa pagatubang sa layo nasab nga tuig 2024. Kini usa ka dako kayo nga paghatag nato og pagpatubo sa atong espirituhanong pagkinabuhi, makadasig sa matag usa alang sa buluhaton. Ako dako kayo kalipay, mabuhat na ko isip ko sa ka-leader nga magampanan ako ang dako nga responsibilidad makahatag og kayuhan ug pagpadasig sa akong mga kaubanan sa Deacons Department. Bisan pa man nay mga pagsulay sa akong pagpangalagad, nagpasalamat ko ang balaan nga espiritu nag-uban ka namo ilabi na sa katibuk-ang tuig sa mong pagpangalagad. Ako nagahandom nga ang bagong mga opisyalis sila mahimong malipayon, malambuon ilang pagpangalagad sa ato ang iglesia sa Adams Center Church. Ako nagapasalamat sa Deacons Department Leader Ariel nga sa diin siya dako kayang suporta sa buhat. Ako naglaom karong tuiga 2024 magmauswagon pa ang og malambuon ang Deacons Department sa mga buhat alang sa Ginoo. Ang maong programa gisugdan sa devotional ug dayon sa pananalit na mensahe ni Pastor June Pacifico Palma. Human niini, gisugdan dayon ang mga padula nga giandam alang sa mga may partisipar sa maong talagsaon nga programa. Natapos ang programa pinaagi sa pagampo ni Pastor Aldrin Gozo. Ang maong programa gipahigayon alang sa pagselebrar ug pagpasalamat sa kalampusan sa milabing tuig 2023 ug sa kalampusan sa pagpangulo sa departamento sa diakono. Sumala sa Filipos 1:6 og busa siguro ako nga kining maayong buhat gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayonon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. Faye Bipitulan, Adams News Report.